Morning guys, morning my plants. These are my plants. Mga petchoy na siya. Di ba siya maklaro kay baby pa sila. But over here, wow, look at that. Magdugol na sila kayo. So na siya. Yung mong garden in progress. Muna itong breakfast today guys. Natay bulad, galami kayo. Oh, tender juicy hot dogs and of course scrambled eggs nga nasunog and golden fiesta. Ay, sorry, what's that? Ang laba di ay koron guys. Hinay kayo mga tubig. Ano ka na humalit sa chaya? Just waiting for that to fill up. Hi Thor! Okay. Hi Thor! Oh no, don't let me go. I meant hold it. You can pull it back actually. You can like wind it up or something. Hello guys. Time check 11 a.m. So init kayo siya karon. Ang mga tumig farm ni Manong Buboy kay mangayo mi og mangayo mi kamunggay. Si Thor kay mukuyog na siya. Hey Thor, let's go Thor. Let's go Thor. Thor, come on Thor. Mangayo mi kamunggay. Yan mo ni siya ang hacienda ni Cabrera. Di karga kay nagtanom sila tubo. So, kung gusto mi magutan, magtara mi sa farm ni Manong Buboy kay mangayo mi kamunggay kay among kamunggay ay baka baka ni Raymond ay mga bukong diri naunsa man pang kapuya lagi angat. My gosh. Hindi na dyan ko ma-exercise kay Morg. Kali akong kapuyan na. So, ngayon may kamunggay sa kaul ni Manong Buboy. Kaya among kamunggay, nagutan mi atong last. Among gisagulan og bangos. Nahurot ng dahon. Sumuto siya. Karon mangayo na lang mi diri sa Manong Buboy. Ini ang dalan. Ay nangka din higit. Murag wala ni siya eh. Bunga. Wala, nice kayo diha himuag ko ano. Murag higdaan, murag bugnaw. Ya, kani siyang Madrid cacao. Dugay na kay ni siya guys. Kasi kuya ton. Dugay na kay ni Madrid cacao. Bata pa ko din ani ko magduwa. Dinhi. Sa man ang gisuksok diha. Oh, see, tanawan yung Madrid cacao. Oh. Mura na pud siya og acacia or yan na ba? Muni ang farm ni Manong Buboy. Sa una daghan kining tanom siya nya. Karon gamay na lang mga balanghoy gamay, kamunggay. Hoy kauban guys, si Thor. Hoy. Sa man siya. May palwa. So let's go na kay init kayo. Ano ang view din guys. Ya, kana nga island dira. Muna siyang Sikihor. And then that island, kanang tumay niya nga nakita. Muna ang Cebu. So lami kay bugnaw kay dinhi. Mga lubi dinhi.
Sawa na akong mama pang nag-manage aning hacienda ni Cabrera. Apil din amuaning pasaka ang mga kopras nga lupi. Inay payag-payag din kaya na ni mag-lunch. Sa una pa tong bata pa kay ko. Kaya nice kayo ang mga kasagingan ni Manong Boboy. Manong Boboy is the key to success. Kung mangayo mi og kamunggay, kadaghan siya tanom. Si Manong Boboy manggod guys. Very kugihan siya. Nya lami ra gud basta magkugi ka here in the Bukid. Na kay mga balanghoy like that. Right? Very hot. Na sila payag there. And then, hala, wala na kamunggay. Nga lahos na ilang mga nasa lang mga mani sila rapod kay kami wa mi tanong nga mani start pa magud mig farm so na ilang mga kamunggayan gamay na kayo ilang maguni ibaligya pud usahay tus amo silingan ilang mga gidalaan ko ni Ellen og cassava pudding last day. Lamay kaayo. Diri to gikan iyang cassava. And then, siya. Pretty kainit today, guys. Sige. Okay na lang. Kaya wala na sila kuan. Nasa lay tubo nga pula. Nya kani nga lumboy guys. Diha mi manguha sa una. Karon ambot ko namunga. Namunga pa ba nang lumboy aton? Tour. Si Tour karon guys ni uban siya. Hangin-hangin. Kumpletog mga tanong si Manong Buboy din sa una. Pat karon kay magjo edad-edad nas Manong Buboy. Naghatagan ko ni Manong Buboy og sanga sa kalamunggay. Namulak naman to siya ay nanahon but di pa kay siya daghan. Malamig kay view guys. See the view. This is our Buhay Bukid series. Tour! In our Buhay Bukid series that we are loving every day. It's very different from the life that we have in Cebu. Because in Cebu, everything is very, very fast paced. But here in the Bukid, mangayo kayo raka ay hala na kanding dito nga cute kaayo pag inita makamatay ang kainit but last week was raining all week kanay bagyo but now medyo na okay na so mubalik na mi to the farmhouse kay magluto ko og kamunggay for lunch. Kaya ang akong Americano, ako siyang pahigupon og kamunggay soup. Very nice flowerets. Oh, it's very hot, huh? In all fairness. Yung mga onash. We're back at the Madridi cacao tree. Ay, kainit man oy. There, wow. Look at the view, guys. Oh my gosh.